So, good morning everyone. So, ada magdadalos kit yan na. So, antes kit magdalos, ging kita ko anen akon kabataan kay Tigawas. Nadi mapaso. So, gin sa pasulod ko anay at pagka konsa na is magdadalos na kit. So, ayun na nga nakikita naman niyo sa video, 'di ba? Kasi gut pa. So, nag-decide kaya na ako nasawa, diri man nakakapagdalos, ako naladalsan. Kaya kahit pa paano, maibanan man la sighot. Kaya na ako nasawa is na BBC. So, ayun na nga. So, kanina pak dito nagparadalos. So, mabutlaw na. Medyo mabutlaw na didaan. Iyo person. So, waray ko kanina ma-video kay ang cellphone is adtusan akon anak gin para gamit. So kakakuha ko la sinisan cellphone. So ayon para dalos ang person. Dani pag dinalos dida is nadadaran tuna. Tapos ginsindihan ko ni siya, wari siya dumukot kay tungod san hulos pa an sighot. Kay tungod san tunog. Ton. Kay nagdalusak di dawat diri pa mapasudi di sa pwesto. Tapos ginbutang ko lang ni siya dito, ginpasagdan ko laanay na madlawan, tapos magkuan siya. Na natawag siton mara ang sighot pati tuna, kay para pag sindi sunod is masindihan na. So ayon, sorry san kiwasan iyo person dida kay tungod san butlaw na. Kanina pa nagpara ako. So wari akayan makasahi dida pag dalos kay na akon kabataan is in pariguan ko anay. So an atubang nyam pa na akong madadalsan. An kwan lanen, di dalane sa may kusina. Kusina ito namon, dida. So, di dalane akong gin dalsan. So, ito na nakita ni yung tambak. Ito dida sa may bungbong sa namong kusina is, tapos ko na itong siya dalsan, dida. Ito na akong gin tikangan. So, yun. Diba? Kita agud man la. Nag-uyatom man person. Nag-uyatom. Waray kasi mahimo. So, nagdalos. Yawat gihapon paniban sighot, diba? Salag ba na kasi ang sighot. So, dalasan ko na. Diba? So, yatom daw. Intawon. Last ko nga pagdalos kuan. Elementary pa ak iton nga iton general cleaning ba iton meton last ito na akong last nga pagdalos. So yan na nalaot tara. So ayan lang po, bye bye.